and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Malipayon kayo sa Manang Yuli. Bisan si Kinsa, Agnes. Bisan ikaw. Mausap ka na ibation mo. Bitaw? Mary? Mary? Nangita ko ni Rudy. Kasi nakakita ninyo ni Rudy. Uwa ko mahibaw hain siya. Ka-Agnes? Mawa lang ganig kadiyot ang minahal. Matarantar dayon. Mira to din oy. Ayaw ko giapil pangutana day Mira. Kay wala gyud ko mahibalo hayas ti Dong Rode. Hala, niya na sila si Carlosyog. Malay Jacinta. Ni Sinta. Si Karode. Pa? Wala ko siya makita, papahasin to. Uwa sab mi makakita ni Rudy Sinto. Hain man day siya. Nasuroy ba ni mo ang palibot? Kung sisulti sa mga kauban? Wasap sila makakita ni Karudi, kalosyo. Hain man di ay. Mapulang buntag. Sorry. Wala ka kumain yung gipangita. Naraman lagi. Why gipangita ka daw? Nganong inyo kong gitutukan? Basa imong buhok ug ang imong gisilob. Gipaningot ka? Naligo ko sa tinubdan. Nangita mo na ko? Unsay dugang na kong ikaalagad sa revolusyon mga kauban? Sabutan rin nato ang inyong kasal ni Kameri, Karodi. Gisugo ko nila ni ka Andres ug kalosyo nga ipapangita ka. Naligo ka man dai tinubdan, Rudy. Biyay una palihog ang imong gibuhat, Landa. Lakip ka mo apil sa panagsabutan sa kasal nila ni Kameri o Karode. Kuya kausab, ka-Agnes. Gikinahanglan kausab. Kalosyo. Palihog kog tiwasa akong gibuhat sa ping. Manang Yuli. Dali, Landa. Kameri. Sir! Ano sa'yo balita, Loy? Sir. Sir. Gikan sa nisa, sir. May gani kay nahinumdum pa si Fabian ako, Loy. Gikan na ni General Formoso, sir. Chief Staff. Ang buot na kong ipasabot, Loy, nga bisan unsa padihay madangat nga mga intel reports anong buwisit nga nisa, mag-agi og una yung mahibaw si Fabian. I'm sorry, sir. Mao nga tabla ra sa magikan ni sa imong tatay Fabian. Kasabot ka, Loy? Kasabot, sir. Uy. Sir? Wata ka sang bida, Loy. Sorry. Madol pa na ako. Uy. Sorry, sir. Mahimo pang mangutana, sir? Unsay balita? Pananghid ka pa nga nangutana naman ka. Dimungkog ka. Dimungkog kayo, Loy. Grabe ning balita, ada. Nakapuntos na sab ang imong amigo, Loy. Kinsa, sir? May lain pang dimungkog sa nangamatayng dimungkog. Murag si Rudy. Ang dimungkog nga Rudy. Siya mo'y nagkataho nga dakong buhi si Jacinto de Castro. Unsa? Kadimungkog, God? Kinsa na siya? Simplang karong maigo ka sa kong walop, Loy. Kumitsyante ka na, Loy. Hoso, sir. Nakinumdum na ko. Jacinto de Castro. Amahan ni Mary de Castro. Katong gidagit o gipatay. Dako ring buhi. O gikauban-uban karon ni Rudy. Dakong buhi si Jacinto de Castro. Dimungkog ni si Rudy. Gusto ka sila. Makamauog maing laki si Rudy sa mga trabaho nga ingon ani.
Hunang lang ha. Oh. Dakong isda si Jacinto sa Partido Komunista. Pangregional ug usa sa mga haligi sa komisyong militar sa bagong hukbo ng bayan kon NPA. Sugod karon, kinahanglang andam kita Loy. Ari turn over ni Rudy si Jacinto de Castro. Kinahanglang monitored permi ang palibot siya ng pagtugyan ni Jacinto nga rin ako. Yes, sir. Sa ato ba? Siguro na nga masud sa baling ni Rudy si Jacinto de Castro. Sa pagkakaroon, miamot ang mga masa og duha ka baka. May mga kanding og pila ka baboy og mga manok nga maoy atong sawan atol sa revolusyonaryong kasal ninyo ni Karode ug Cameri. Og si Andres maoy muhiusa kaninyong duha, Cameri ug Karode. Revolusyonaryong saksi sabday ko sa kaminyoon sa kauban kong amiga. Ka Agnes. Malipayon ka na kaayo, Cameri. Karon pa lang, Rudy, ingdon ka nako. Panggaa ang among anak. Ang kinabuhi sa revolusyonaryo, Manang Yuli, katunga kamatayon. Apan una akong mamatay, kay kauban ko na niya siya sa akong kinabuhi. Karudi, Andres, wagi kong magpalandong nga ikaw dahi ang revolusyonaryo kong ugangan. Ug labaw sa tanan ka, Andres, wa sa ko magpalandong nga ang lanog na kaing pangalan ni Jacinto de Castro sa aktivista pa ko kaniadto. Ug akong giidolo nga may sama unta ko niya nga maisog ayo. Karon di ay umaabot na akong amahan. mahalaw panggaagyod ang mahal ko kayong anak, Karudi. Ipasalig og ipanumpa nako na nimo ka, Andres ug Manang Yolanda. Salamat. Salamat. Daghang salamat. Daghang salamat. Kalusyo, Bukhara ang duha mo ka kamot, Karode. Niya Kalusyo. Ibutan na ako mga pala sa duha mo kamot, Karode. Ka Andres, sunod na ko, Karudi, Cameri. Ania kining mga bala, Ani akin ang mga bala, simbolo sa simbolo sa akong pagmahal sa nasod nga sa Pilipinas. nasod nga Pilipinas. Kining mga bala, Kining mga bala nga simbolo sa akong pagmahal nga sa simbolo revolusyon. sa akong pagmahal sa revolusyon. Kining mga bala, Kining mga bala nga simbolo sa akong pagmahal Nga simbolo sa sa Partido akong pagmahal Komunista sa Pilipinas. sa Partido Komunista sa Pilipinas. Kining mga bala, Kining mga bala nga simbolo sa akong Nga simbolo pagmahal sa sa akong pagmahal pang-internasyonal, sa pang-internasyonal nga pagtuo pagsalig ug pagsalig sa doktrina sa komunismo, doktrina sa komunismo. hangtod sa pagkabot ug maangkon ang kadaugan Hangtod sa pagkabot sa ug revolusyon. maangkon ang kadaugan sa revolusyon. Bukhara ang duha ka kamot, Cameri. Ihiwa ang mga bala, Karode, ngadto sa kamot ni Cameri. Sunod ni ka Andres, Cameri. Karudi, Karudi, akong dawaton ang mga bala akong dawaton nga ang mao'y mga bala. simbolo Nga mo'y simbolo sa akong pagmahal sa nasod nga Pilipinas. sa akong pagmahal sa nasod nga Pilipinas. Ang mga bala Ang mga bala nga simbolo sa akong pagmahal sa revolusyon. nga simbolo sa akong pagmahal sa revolusyon. Ang mga bala Ang mga bala nga simbolo sa akong pagmahal sa Partido Komunista sa Pilipinas. nga simbolo sa akong pagmahal sa Partido Komunista sa Pilipinas. Dawaton ko kining mga bala Dawaton ko nga kini mga mao'y bala simbolo sa akong pagsalig ug pagtuo sa komunismo. nga mo'y simbolo sa pagsalig o pagtuo sa komunismo. Ang matuod nga doktrina. Ang matuod nga doktrina. Hangtod nga maangkon ang kadaugan sa revolusyon. Hangtod nga maangkon ang kadaugan sa revolusyon. Ihatag ni ka Agnes ang mga bala, Cameri. Ani ang mapulang librito sa 5 ka bulawanong kahayag kon 5 golden rays ni Mao Zedong. O gibutang ang wan ninyo kakamot, ibabaw sa maong librito. Niining adlawa, niining higayuna, pinagi sa pagtuog, pagsalig ug pagsung kung pag-abanti sa pang-internasyonal nga lilinismo, marsismo ug panghuna-huna ni Mao Zedong. Kamo Cameri ug Karudi, iniusa na ang mapula ninyong kasing-kasing
ug hiniusa ang duha ninyo ka mapulang kinabuhi. Isip mga revolusyonaryo, mabuhi ang bagong mapulang magtiayon sa revolusyon! Mabuhi ang bagong kasal sa revolusyon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!